Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan. No? Pagkaroon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon o shout out dahil ko no, kang Ami Alexander no, nga permanente nga nasunod sa drama no, sa Sugilanon. Nagikan sa RMN drama, salamat kayo na sa pagpaminaw. Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Og shout out dahil na kanilang tanan nga nagsunod ang dramahan no, og uban ako mga upload nga mga Sugilanon. Shout out kanilang tanan, salamat kayo sa pagpaminaw, pagsunod sa mga Sugilanon nga gikan sa RMN drama. Salamat kayo no, shout out kanilang tanan. Karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilanon nga naguluhan nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado, Crispin og Basilia, Part 15. Nagpatukod og shelter sa mga ero og iri nga way tag-iya. Pero wag gyud nagpatukod og shelter sa mga tawo nga way Pinoy-anan. Mao nay way ayo. Maski palabi ang mga hayop kaysa mga tao. Kadaghang way Pinoy-anan Mao gyud. Hambot lang anak nila kayo uy. Ay imo ang giingnan. Daw ako mahilabot uy. Abi pa lang hilabtanon ta. Baya sa dimo oy. Oy, kamo ba? Pagani mo magkasiguro, diretsom din mo bagulbol. Ngano? Wa mo kasuwain gitabangan ni Crispin? Kisama, kisa may nagpanindot ni inyong bay. Kisa may nilukat inis bangko katong imbargohono na unta ninyo taa nga gitarukan ini. Kisa may nigastos tong kasal kara. Kisa may nagpahani mo na tog tulo ka buwan sa Villa Miraluna nga libre. Kadaghan pa sa natabang ni Crispin aning pamilya, ha? Kalimot mo? Di ba? Ayo, anak, Clara. Paganin ako i-mention na akong dakong sweldo sa Villa Miraluna. Pagin ako i-mention na, ha? Mura man mo na amnesia. Ha! Lahi gidain ay makaambit sa kabulahanan sa mausab man tinagdan. Sa una, kuwang lang imong tuliso na si Crispin. Partner bitata sa una tay. Ha? Pero at least ako nakamgo na. Pero kamo, wag yun. Labi na ikaw, Clara. I'm so disappointed with you. Mink! Wow! Kanais ini nga shoes para sa tong baby, oy. Nagpalit na ba kag iyang shoes gahapon? Sakto na to eh. Nga na magtinihik ka sa atong anak. Huwag mo ko magtinihik. Praktikal lang ko. Mutubo po ko ng bata. Unya, upat na to kaparasyan sa sapatos ang imong napalit niya. Kini Crispin, oh. Nice, oh. Oh. Uy! Sila si Crispin o Basilia, oh. Namalit sa day sila. Kaayo. Huwag tanaway lang, Cart. Puno-puno na. Wapay labot silang gibit-bit ng mga paper bag. Unya? Anong mura magag naglagot? Tanawa nitong gibit-bit pilaran ni. Uy, Kanus pa ka mahitabo nga mag-shopping ko nga doon nag-cart. hala, uy. Sobra-sobra man taong kwarta na nila. Musunod ay ka. Pwede naman sagutaan na. Kay doon na peti kwarta. Ay doon na lagi, pero dili pareha sa ila nga anli. Giswelduhan na kong Crispin. Hi, Clara. Oh, Oh, gitagad kang Basilia, oh. Nakakita na sila na to. hi, Basilia. Nag-shopping sa diay mo? Oo. Kinira in taon. Unsaon. Pobre man akong bana. Swinilduhan ras imong bana. Oh, Murag ubay-ubay yun na inyong gipamalit ronda. Kuwang pa magani ni. Wow! Kuwang pa ha? Sana all. kuwang pagkaayo ni para pinaskuhan sa to mga silingan. Oh, para panghatag na inyong gipamalit? Oh, Naman gani para inyo ini. Wow! Salamat daan, Crispin, ha? Basilia. way sa pa yan.
As in, kanak yung tanan nga inyong gipamalit para panghatag ra na. Uway para inyo, ana? Wa. Ay. Wa man mi naginahanglan. Bilhi ba ginako ni mo, Crispin, oy? Pero, mga branded pa ninyo gipamalit, oh. Wagi kay imo, ana, Basilia, bisan usa? Wa, cute. Pero, Ako gituyo nga mga mahalon ang irigalo sa ato mga silingan. Kay maayo na lang. At least, sa espesyal nga adlaw sa Pasko. Espesyal sa dag ilang madawat. Dili baya tanang tao karon maka-afford og palit. Bagay, gyud kay mo magdayon. Swerte kay ka, Crispin, nga. Nakasawa kag babae nga grabe ang panabot. Ug dili kay kaugalingon lang ang ginahuna. Dili parehasan ng uban diha. ibog na lang hinuon ko nila to. Ilam diha eh. Ikaw ang dati kaubarong Crispin diha. Kung wa pa ka magbinugo sa gugma. Ah, Ayun na nagugusgot, ala, taygot. Ingon-ingon mag-ibog kanila. Kalimti na to, oy. Di na ta maghiskot. Maghuwat na lang tang maani sila para sa tang regalo. wala. Natumba si Basilia. Uy, ana. Ala nga na, natumba man ang Basilia. Mutabang ko. Ayaw ba? Eh, gano'n, di ba ka masagot, Clara? Basta lang. Unya, udit ada yung naghatag og regalo. Wala, kaw. Tabangin nito kaw. Pagdali. Pagdali ba? Wa man kay klaro, Clara, oy. Salamat ninyo, ha. Salamat sa inyong pagtabang. Ha, Basilia, mahal. Okay na ka? Ha? Okay na ka? Uy! Okay ra. Init magud kaayo kanina. Mao tingali itong nakuyapan ko. Eh, sure ba? Magdus na ba ka? Nganong dayo magpa-check up lang yung kabasilya? Bitaw, dadun to siya sa ospital, di ba? Okay ra lagi ko. Ayaw mo kabalakan ako. Moingon ra gyud ko kung lain na gyud. Sure, bitaw ha? Iwan bigay ko ni mo. Okay ra lagi ko. Di na natupugson. Pero angay gyud tang pahuway gyud ka. Ay nagpagkuyog pag-distribute sa mga regalo, eh. Oh, bitaw mahal. Kami lang si Siso. Kami lang si Siso mag-distribute, ani. Okay na mga gabay. O, kitang duhalay magunsa. Mag-distribute. Okay. Okay kaayo, eh. May problema na. Na. Okay, di ba? Okay na siya, mahal. So, mahal, kami lang siya. Kami lang si Siso mutiwas paghatag sa mga regalo, okay? Okay. Mupahuway na lang ko. Sige. Ato na mi. Amping diha. Aw, diha na no. Amping din diha. Kamusad, Amping? Sige. Ato na mi. Adto na, mi. Oo, saan ka? Ah, Mukisa ka sa kong asawa? oo. Ay, sorry. Ato aram dahil sa amo ang akong asawa. Bangas ka. Nangalima na tingali ka bay. Buwanhin na sila sa ato. Siso na malagi ng kuyik ni Crispin upang hatag sa mga regalo. Aw, gipapahuway na to sa Basilia. Ako anay asawa, tay. Hindi ko masugot nga biyaan lang. Gikan na kuya pa niya mabdos pag yun. Biyaan lang. Ay, si Basilia sa tingali nagpabiya, oy. Imposibleng mo biya na si Crispin nga di sigurado. Ingna na lang, tay. Nga kuwang si og pag-care ni Basilia. Kay dili gid niya true love. Oy, unsa ko ng pagkistorya ha, Clara? Da. Wa tay, uy. Sabay wa, oy, kibaw ka. Duda na ba ko nimo? Duda nga unsa, tay. Nga nagmahay kang dili si Crispin ng imong nabana. Miresi, di mo. Patay na patay bitaw to si Crispin imong una. Pakipot ka masad. Nagpamabdos ka man ginadang siso. Bugo, juga, jogo. Kung si Crispin ba tayo imong giminyuan, dunya ka na unta ron. Ug bisan unsay imong gusto, paliton para sa imong anak, imong mapalit. Pwede na magod na ako mapalit ang gusto na ako para sa kong anak, tay. Nakogong sweldo si Siso. Uni ako. Naman sa ko'y sweldo.
Pailan na gini mong tiyan, mahal. Pila lang ka buwan. May bibi na kita. Mao gyud. Mahimo ka na kang daddy. Mamanit ang tingali tadaan sa mga gamit sa tong anak ko eh. Nganong mamalit pa man taw? Nga pwede ramon ko mag-magic diha. Ngun ka, normal ang pamagi mong gusto nga para sa tong anak. Kay normal man bitaw ang... sorry. Nalimot kong tao man di ay ka. Ha? Tari mo tanaw naman ako. Aligwas? Ay, dili. Nalimot ko ba? Nga dili kasama na akong ingkatuhanon. Kawas ang imo eh. Sige. Mamalit na lang ta. Yay! Yes! Lipay lagi kayo ko. Ang makapalit na taon kog mga di kalidad nga mga gamit sa mga bata. Kay ako taon sa una, sako sa rinar taon akong lampin. Kay bawo di ay kuno ka pagkabata nimo. Ay, nakaabot ako sa akong lampin eh. Ligong bigay yung sako sa rina, pero di ko imagine nga pangus-pangus tingali akong sampo to pagkabata pa na ako. Pagkabibi na ko. Kaluoy. Unya ko nung mahutdan og gatas sa akong inahan. Ay, lanot. Ug kunwa pa kung ibugas. Tupig na lang kuno nga butang ag asukar. Kaluoy. Luoy mo lang. Monang! Karon mahal, gusto ko nga nindot og di kalidad gyud ang akong pamaliton para sa umabot na tong anak. Sige. Mag-shopping ta. Kini nga crib Basilia oh. Kini atong paliton para sa tong anak. Wa kay nabantayan, Crispin? Ha? Unsa man? Puro pagbabahay ang imong gipamili. Hala? Oo! Babae ang atong baby. Ha? Yes! Sa ato pa, sinura gyud ay atong anak. Okay, paliton dayon na to ang crib. Ug unsa pa? Kato, paliton sa to na to. Kalma lang, oy. Hadlok man kang mahutdan. Hinay lang, Crispin. Daghan lagi pamalit Mga gamit si bata. Gamay pagkaningtihan. Wa pa gani makasiguro kung mga anak bagyog dayon. Uy, Clara, naon sa guga? Imong gitong Los Basilia? Wa man tay. Ang ako lang ba, wa magkikasiguruhan ang tanan. Di lang unta magunaon na. Ay nga nung magbuot masad ka. Ilam ng kwarta. O kinumdumi ha, nga daghan kay kwartas Crispin. Naibaw bitaw ko. Iya nga nung masulti ka man, anak, be. Ingna nga ni suol na sa nang imong kasina nga itong Basilia, mo na tinuod. Diyan na sila eh. Ganyan na ako nigo na. Wa na soda mga kawan. Ako lang gipahilo na aron dili ka na mahago. Lugawa, gini mo mahal eh. Aray, kasakit sa kundihan, Crispin. Ha? Nga naman ka? Ano ka? May bitunglas sa tunga na, Crispin. Paala, unsa kong bato mo sila? Kinsa lang nanunguni mo? Ha? Di pwedeng subaon? Ha? Mahal ka rin ang makasumpay ni Crispin. Kasakit. Kung mauna, tawagin na yung sumahal rin na. Tawagin na yun. Hello? Mao ba? Sige, mariray na. Mauna ako buhaton. Pwede si Crispin lang. Okay. Salamat, mariray na. Oo. Crispin? Unsa man mahal, ha? Huwag ako manawag. Naibaw na ang mariray na sa akong problema. Nawag di ka to? Aksyon mo kasi mong kamot. Ikaw rin ni Kring. Paminaw. Oo, maminaw ka unsa man. Kanta og pearly shells. Unsa? Kanta na ayon kay mao na makasumpa sa tunglo. Unsa ang giginoo ko? Murag ni bugal-bugal ka? Sige na, Crispin. Kanta na ako di ka gusto mamatay ang atong anak. Jesus Maria Jose. Oo, sige, mukanta ko. Apilig sayaw.
shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all these little pearly shells. Pearly shells. Basilia, mahal? Okay na. Wala ang sakit. Siguro ka? Okay rin ka. Mukhang ko balik. Baka binaban akong tayo ni Babos. Okay na to. May bawang lang na ako kinsa may tunglo sa akong gisabag. Pantay lang siya ako. Hello, my darling! Hello, my love. Oh. Uy, nagbilagro lagi ka. Ano nakaingon man ko? Milagro, nga wa kag gisapot. Well, happy lang ko. Ha? Nga naman. Wasad ko mahibaw. Basta kay happy lang kit ko. Ninduta o tag magpermanente niya. Oh, ang akong junior. Natuog na, my love. Okay. Nay. Sige, kanta-kanta eh. Murag masundan na itong anak ni Da. Oops. Di pwede. Nga naman. There is. You know na. Okay. Uy, naghilak ng bata. Ako na. Pag-disinfect o na before ka mahikap sa bata. Oh, si Clara ang tulon ako sa akong anak. Magmahay ka, Clara. Magmahay ka. Nak, naunsa man ka, uy. Ano man ka? Ano man ang bata, Clara? Hambot na unsa ni siya, uy. Digid mo hilong, bisag yun sa nakong siya sayaw. Ha? Nagmuha mo tayo ginilak ko. Sigitan ka na nastiyan. Naman si Haplang, di ba? Sige. Haplas siyang tingan, be. Siso, huwag na kinihilong. Sa di siya init? Ano ka eh? Huwag man si mga lashes, no? Ako na mo kita natibok niyang lawas. Wow, asa ko'y nakitang tinakan ba rin sa lamok o hulmigas? Gano'n na lang ito sa ospital na. Uyas anak nilang Siso o Clara, oy. Uy, kayo anak nilang Siso. Gidaan na sa ospital kay kuyawan ko na sila. Hindi mo ginumunda o gilak. Namuhan lang ko na kadugayan. Hangtong nilagom na gyud. Naglibog ang doktor kung si problema kay normal naman ang tanang test. Swerte sila kay puutan ko. Ha? Wa lang ko masulti ni mo, Crispin. Pero si Clara ang nitunglo na ko. Mao nga hapit ko makuha eh. Mao na. Huwag may bawas ka. Swerte sila. Mao lang na akong kibuhat. Pero, Basilia, luwi kayong bata. O may isa ang bata. Ayaw ka bala ka. Dili maunsa ang bata, Crispin. Gusto lang ako tagaan og leksyon si Clara. Saan mo na pag-ibaw nga imo sa kitagag leksyon? Dadaan din mo module. Dili katawanan. Sorry. Ako na'y bahala. Basta, dili mo unsa ang bata. Noong taon kay Siso, mura nagmabuang sigunan na siyang anak. O sa si Siso sa hinungdan nga nung wala ko atake og bugat nga sakit ang ilang anak. Ha? Nausab na gyud si Siso. Bitaw ba sila eh? Ang bata rin yung gikablak ang maayo. Ayaw lagi ka bala ka. Dili maunsa ang bata. Lord,
Nga naman din akong anak. Asamisaan na kayo managay ko na anak. Maluoy ka sa akong anak, Lord. Maluoy ka na ako. Clara? Naalagi ka. Kumusta ka naman, anak? Luoy kayo. Huwag ko mahibaw gano'n na siya. Abis na mga doktor mo mahibaw ko siyang sakit. Pag-ampo. Sige, magkugampo, God. Ambot ba? Nga nagwa man paminawas ginoo ako pag-ampo. Naluoy na kayo ko sa kong anak. Nadlok ko para niya. Dili ko gusto nga mawa siya na ako. Nagkasabot ko sa imo kibati karon. Dili ka tinuod lalim. Nga mahadlok ta nga mawa ang atong anak nato. Ako bitaw, hapit man makuhain. Og dili lalim ang akong kibating kahadlok. Dili lalim. Doon ako'y nadunggan. Usahay ko no, ang anak ang mag-suffer sa ginikanan. Basin doon ang wisa ni Siso. Or siya ba? Or ikaw ba? Unsa may mong sa? Ambot, kamuray na ibaw. Doon ay sa huna-huna, o sa pulong. Una-unag pamalit. Wa pa gani siguro matao bagi ng ilang anak. Ngano? May nahinumduman lang ko. Nga imong sa? Mahal na Reyna? Yoo! Mahal na Reyna! Ngano, Crispin? Nura, Unor? Ngano? Mura tsukog si Nora Honor, Crispin? Nanukuan ka ng dakom kayong sa imong aping tungod yun sa imong agyan sa luha. Char, na Crispin. Oh, o si mong tuyo? Kuan ka ng bahay ni Basilia ba? Ah, kay ba na ko sumangbot ipasabot? Okay, mo lang kinipuhata. Unsa man, mahal nga Reyna. Ha? Aginoy, suwayi lang jud. Huwag yung mawani mo kung imong suwayan sa imong apo. Ay, bugal-bugal ng imo, Crispin. Namiligro taon akong apo to sa ospital. Ya, pagkantahon niya, pasayawon lang ko ni mo perlesyel. Hindi man siya mo tuon. Suwayi na Ginoy. Hindi kang tuon ako. Sortihan, tika, maurugin na akong gibuhat ni Besya. Katong hapit siya makuha. Ako rin siyang kikantahan o gisayawan. O kanang perlesyel nga kanta. Sabi ko, binuang ba na, Crispin, ay? Hindi lagi ka na Suwayi lagi. Tagahanti kag 10,000. Tagahanti kag 10,000. Tagahanti kag unag 5,000. Ya, 5,000 na. Yatag na ko ang line 5,000. Kau man mo sayag kanta. Unyag di mo epekto? At least, na kay 10,000. Pero epektibo lagi na noy. Awa niya. Ano na nga tawa man ang mga nurse nga naasupultahan sa kwarto sa akong anak Siso? Dali, magdalit na. Nurse? Ngano dahil na? Yes, from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all those little pearly shells. Oh! May katawa na nga itong anak, Clara. Naulian na nga itong anak. Thank you, Lord! Ay, praise the Lord in town. Naayon ang among gamayng ulitaw. Mamauli na gini. Kinukungang, Crispin.
Naayo gid tinuod akong apo da. Ngayon na ka na ako na sa kaato, tay. Kaysa may nagtudlo ni mo nga ingatoon. Ay, panabip, bisag nilang Clara, no eh. Uy, Jiso, na ako yung tudlo mo, ana. Tay, Aw, ay, nagkalit naman tong sword sa kuhuna-huna. Ay, maghilak gud ang bata. Sa ato ba pwede na lingawon, pinagis kanta og sayaw. Mautoy akong gisuwayan. Gawa, no? Gasto-gasto pa sa ospital pila ka adlaw. Perlisyel sa manday tambal. Tanaawa, Crispina, ang tiil, oh. Hala, oh. Ka-cute. Usa na lang kabuhan, mga anak na ko. Malagi murag, dako-dako yun ang bata. Kay, kusog magigamukaon. Bitaw, no? Speaking of pagkaon, usa naman siya itong sudanon unya sa panihapon. Kuan, sa may mong gusto? Murag gusto ko makaon og marinated bangos. Murag, walagi ko makailana. Kaila kong bangus. Walong ko makailag marinated. Magpa-deliver na lang ta. Okay. Crispin? Diyan ako sa kusina, my dear. Naabot na ang bangos? Oo, naabot na. Niyara, akong gihugasan. Unsa? Ganun mo maghihugasan? Hugaw man. Crispin sad uy. Marinated gani na. Tinimplahan na ng daan. Oh, ha? Nagdaan pa ang mga araw na... Oh, Basilia! Ang ano ka, day? Pagdali, Crispin! Pagdali! Kadiyot din! Nagsiyara ba ako? Kadiyot lang! Crispin! Ano ka, day? Sakit na nga akong tiyan. Mga anak na tingali ko. Unsa? Uy! Ginoo ko! Okay. Ingana, Dani. Sakit. Crispin! Ay, day! Mahanak na ka, day! Ay, Crispin! Iisaw na na imong purol. Ha? Oh, mabalik kung may isa ko parol. Mo rin, nagpandol-pandol ko. Naisa na, doon di ka hospital. Karon di ka mga anak. Karon di mo gawas ang superstar. Sinura! Ginoo ko, maluwi ka. Mayulong tagpapanganak ni Basilia. Tapangin taon siya mga santos o mga santas. Mama Mary, Senior San Jose, San Antonio de Padua, San Roque, Santa Rita, Santa Lucia, San Agustin ug uban pa mga santos ug santas. Tabangin taon si Basilia. Tabangin taon akong asawa. Sir? Nanganak ng imong misis o girl ang inyong baby. Salamat. Thank you kay doktora. Salamat kayo. Nora gyud inhim sa baby, ha? Ha? Congratulations. Oh. Huwag tagalit ang doktora. Ano? Ha? Ang mahal nga rin na. Oh, Crispin. Ang mahal nga rin na yun ang nagpaanak na ako. Yawa. Doon na si doktora nga gisunod ang dagway. Uy. Doktora gid siya dinhi. Unsa? Crispin, dunay dagang misteryo nga dili matugkad ninyong mga ordinaryong tao. Pero, karon masabtan man nimong gisulti. Sa ato pa, may mga doktor ug doktora ug mga nurses nga dili pares na mo. Doon si mga namaligya sa merkado ug uban pang mga ordinaryong trabaho. Mao ba? Kung mao, mangwam kuspong ni Tiago. Katingog kong ko di ay.
Meron yung baby. Ka-cute sa tong baby. Thank you, nurse. Oh, tupad na sa mong mami, ha? Anak, baby, Ayaw kalimti ang name, ha? Nora? ang mahal nga na nagihapon to. Uy, ano ba? Tinglig tanan diri staff sa ospital, ha? Malirin na gyapon day na. Dili tanan. Oh, kana. Nagatod sa pagkaon. Ang malirin na gyapon na. Si Colty na. Oh, bitaw day, no? Nang-anak naman ay tuon si Basilia. Sakay ang anak, babae o lalaki. Hain ka maliwat. O sakay pa nga sa bata. Kanus aka siya mo gawa sa ospital. Normal ba kaya ang pagpanganak o si Sarayan kapinugong? Atlas. Nga nagitas bahay. Ay, makaw-bahuay nagitagtarong. Wa ba ko magdahom? Nga daghan day ang mobisita nato nga mga silingan, Crispin. Si Abigail pa, kay bisan busy. Nidalikat yung tuaw na ko. O si Marites Baruro, ni tuaw sa dako. Ug si Ate Dora, gikas trabaho, nyapit yun din eh. Kuyog yung mga kauban nga sila si Gigi, Emily, Ma'am Jean, Midi, Owen, ug sa patong uban. Pero ang akong nabiliban pag-ayo kay si DJ Lex Pinog yun. Nga nag-video call yun gikan Riyadh. Nangumusta na ko. Bitaw no? Kita ba itong niduaw ni mo din eh? Hindi na natutagsa-tagsa akong pag-shoutout kay marutang tong oras. Basta kay, salamat lang tanan nga niduaw gid sila sa ospital. Karon nga ni anata sa bahay. Makatug lagi ko straight. Kay wala may bisita. Lagi. Oh. Ay, sinwitsa ko. Bidan eh. Kundi ba lang lain nga, di pa gitong tati ka pasudlon ba? Kay gusto ko nga, mapaway si Basilia, kay wa mo gitawon to si saktong paway no. Tungod kay kadaghang bisita niyari na din eh. Luhin taon kay si Basilia no. Di masad pwede nga, di na niya tagdo niya mga bisita no. Kay hago sabihan sila adto. Unya, kay naghago mo sa kong anhi karon, Crispin. Ay, maubay taong pasudlon ti ka, bisan di pagid pwede na ako pasudlon. Ah, pero pasudlon yapon ti ka no, kay luoy lagi kay akong asawa, wa pagitarong pahuway. Sugad pa panganak niya. Unya, sao man niron nga ni anaman ko. Mao lagi. Unsao mga ni anam gid ka. Bisan di pagid ako pwede, di ka gustong pasudlon unta ba. Pero musud, pasudlon ti ka ay. Naat doon ra ka sa amo. Ay, nara ka, pwede naman ito. Muduaw ka lang adlaw, no? Kanang makapahuwi na utas Basilia ba? Pero kung sa mga nianam gid ka. Ulin lang ko eh. Ha? Oh, sige. Sige na balik lang sila yung adlaw, ha? Kay, pagi pa taon pahuwi sa Basilia. Kung takunin mo na, kay nianog ka, pero saon man? Ulagi, magawas ako. Ay, nakakitod, ay! Hi, Crispin! Muduha mi sa inyong baby! Ay, mugsod! Ay, mugsod ha, kay pagawason lagi hapon mo. Ha? Ha? Wapit ka pag-ausan, no, ha? Ikaw ginananghig na mo, pauli na lang ka. Ambot! Di mo, Crispin. Ay, salamat. Wanay samok. Ano di naman mo paduawon, Tetyago? Di lagi ko na pasabok! Di ko sabok si Basilia kay gusto mo pahuway. Imo na ng istorya, oy! Crispin! Paduawon aming Basilia, bay! Askang! Kagahi, bali mo ko, ay! Pasukulang yung kunin mo tayo, ha? Pasukulang yung kunin mo! Nahusay na sila? Ay, ito pas barangay, eh. Nisukol mo yung season ni Tiago. Hala, uy. Ay, pag gipaduaw lang kita nimo sila na ako, bisag kadiyot lang. Ay, kuhaan mo na ako nga makapahuway kag tarong. Ang batahay man. Naras ibabaw, oh.
ibabaw, oh. Uy, ginuko nga nung naglutaw mo na sa hangin akong bata. Ang bata. Ay, wa man ka na maglutaw. Kitabangan mo gunagyayo sa mga kaba-kaba. Tanawag maayo. Wow! Kanindo tanawon. Tingalig, mabuhian ang bata, Basilia. Ngano? Wa kay salig na ako? Oh, mahal nga rin na. You? Hi. Unsa man? Nagduda di kang pasadan ako si Nora nga madisgrasya? Kawagis Nora, uy. Nipingit ka man gud. Ay, kuhaan magugmali na. Huwag magugumanan nga ang bata 10 taon. Sa hangin, pag-yun, sa pag mga kaba-kaba. Unang, mura isa ka kong kabuhi nga nagtanaw. sorry. Okay. Okay, medyo taod-taod naman ko din, Mubalit ako sa among kalibutan. Mga kaba-kaba, ato na ta. Ayun po yung bata! Uy! Oo, ning imong bana, Basilia. Oh, nanang bata sa kiliran ni Basilia, oh. Oh. Ato na, gid me. Mahal, Basilia. Murag, atakihon man ko kung magperminti ni. Kini bang mukalit lagtong ang mahal rin na. Nya, bisa dun sa libuhaton sa tong anak. Pasensya na. Eager managot kaayo ang mahal nga Rayna sa atong anak. Pero Basilia, pwede yalantang masagdan. Daghan ta nag-privacy ba? Isip bagong pamilya. Bis malipay ko. Lupat-lupat ta namnoon ko ini. Limang kan pagsuod ako. Mayo ko nakita na naglutaw sa hangin ang bata. Nya, giyayungan lang siya sa mga kabakaba. Ay, sakang kabuhi ko Paminaw na ko. Naabot sa akong tutulan ng akong... Ang imong unsa? Ang akong... kuan. Ha? Akong tinae. Ah, grabe. Pag-ana nga grabe ha. Murabi akong kakuyapon kanina. Crispin, anad-anaran na lang ang imo kaugalingon nga may mga panghitabo yun nga ingon ani. Dili normal nga tao ang imo asawa. Maunay timani. Pero di ba, mingon ka nga gusto kang normal ang kinabuhi sa undra yung mga tao nga imong gustong puyan? Niingon di ay ko ana. Kalimtan man dayon. Kanas ako niingon ana. Ay, lang pangutana Mabawam sa tag-ukay sa daang episodes para ma-check ano sa kamusulti na. Pero, sure man ka nga nasulti kit ko ana. Sure mo lang. Okay. Ako nang ihangyo sa mahal na. O pa man balik sa Basilia? So makiresulta siyang pagkasulti ni Mahal Reyna, no? Ay, salamat. Kung nga nagagalit, kuyawan lang ko ni mo. Ay, sorry. Kabalita o naman kung kaayo ka nimo sa resulta sa akong lakaw. Mga ni-ditsyo na lang ko. Sorry, Apology accepted. Kay gigisan ko ni mo. Lain sa kayong magpakipot pa ko. Cute kid sa akong lalabs, oy. Oo. Sikit mo ka di, ha? Sundan ginayon na tos Nora na ba? Grabe sad nimo, oy. Dili ka maluin ako. Dili ba lalim mga anak? Manuoy man, pero gitagit mo sa kadiagon. Napayom ni mo nga nagdaog come here. Nya, imo paging gigisan. Di mo kung makalikayan nga makunahon na kong dautan. Oh, sige. Dili na ko masikit nimo. Balik tag physical distancing. No touching. No kissing. Sukat karon, mo focus na lang ko sa atong... Wala ginaiso ng crib! Asa ang bata? Ha? Asa ang bata? Mayong pagbuminaw sa Lex Pero mo to sa crib. Usay! Unya asa man! Huwag na isod! Nagaway na Tawag ang Mahal Reyna, be. Huwag mo siya word of honor. Shh! Ayaw pagsulti, anak Crispin. Doon ang word of honor ang mahal na Reyna.
Kung unsay iyang isulti, iyan ang buhaton. Kuya, hain man ang bata. Ni isa na ang imong tingog. Sorry, na-stress lang ko. Pasensya gid noy ha. Nga among gibilin ang among anak tupad sa imong apo nga natug. May emergency man gud nga tawag. Mao to nga nidali bigagan diri ni Crispin balik sa amo. Kay may gipangita ming file sa computer. Kinahanglan man nga isend dayon. Mao di ay. Oo, Noy, mauna. Pero wa man gud ko makabantay nga misod mo. Ay, katutingaling CR ko. Oo, mao to noy, mao to. Mauto, Noy. Na. Wa din na ako malak ang sira ganina kay nakasod man gid mo. Abligid siya noy. Oo, Noy, abrig yun. Taon sa bata eh. Natog na basad siya tupad sa akong apo. Ang ako sang apo, natog na sab. Ingani pamanggod ni basta baby pa kaayo. Pero mo idadaganig 4 ka buwan alay lihok na ni. Sigurado gid ko, Crispin. Dili ang mahal nga Rayna ang nagbutang sa bata sa ilan ni Noy Tiago. Kung di ang maliri na ang dunay gilaing tao nga nag-tripping sa tong anak. Di may tabo nga sinutyago kay wa magyumubiya sa bata. Naningna lang ko kay nagunahon na ako ni mo. Pero wag yung kumubiya. Di na nagiguskili sa crib. Magsusi ko ini. Magpatabang ko ni Goldie. Maayo ka is Goldie anong investigasyon. Ha? Oh, di lang na ipapangit ang nibawan ni Goldie. Nawagtan na sa ng bata, Crispin! Ha? Alain mo pa ba itong kikugos? Goldie! Goldie! Oh, Goldie, tabangi ko. Mag-imbestigar. Tagin sa kalit lang ang mukuha sa akong anak. Tana! Tinuko. Kuyawa ni makasawa tagamanan. Ay, mura matagway gamit. Siso, si Crispin, nagbarog silang tugkaran. Ano na siya? Wala lagi may problema. Saan man kayo problema? Akong duolon, ha? Watagogo. Kitang duham duol. Mura magproblemado ka, Crispin? Ha? Uy! Wa. Klaro kayo kaganina namo ni Siso, Crispin. Problemado kay kagdagway. Naluod sa basilyan ako. Crispin! Oh, wala namang lood. Hello? Maunin yung baby? Hala, oy, kagwapa. Pribuyag lang, ka-cute. Di mo ni mo makiti. Ang iyong bracelet ba, di mo makiti. Dito na sa ilawang sa crib. Wa tingalin ako malakog tarong maong natangtang sa iyang bukton. Mao din ang gipangluoran ni Basilia nimo. Ikaw din iyang gipasinginlan nga nakawa sa bracelet sa inyong baby. Ha? Ako gyud. Nagin ang mga asawa, Crispin. Hala, kaninot sa bracelet sa inyong baby, uy. Unsa na? Diamond? Dili, uy. Mga crystals lang na. Wow! Gilang lagi ng mga crystals, ha? Sana all! Hala, nagilak na nga itong bukoy. Tanaglaro, oy. Sige ni kana na ni bata, oy. Wa na rin ay kasama kayo. Namira na sa tatay. Ari na ba, Crispin? Apila si Basilia, oy. Naanak ko, anak! Salamat. Tuwa na gid sila. Pero ikaw na kikipanangihira ni Clara. Wa gid ko apila. Ha? Bagwaan, nagali mo gutos, Clara, kay nagilak ba ilang anak, dili ba? Oo. Pero, nganong nakapanangit pa man siya ni mo? Nganong nakalitok pa man siya sa imong pangan? Ang kuhan, mas masayon ba, mas masayon ba litok ko ng Crispin kaysa Basilia, dili ba?
Ay na lang ta. Ulo, nagsilos ka? Wa, uy. Selos ko taon. Dakway ba yan payhana si Lusan? Ha? Ang katawa man ka. Nag-joke ko. Uy, silos siya. Dili-dili. Wa lagi ko magselos. Wa ko mag... Asa na si Bata Crispin? Imo mo itong gikugos! Sa atong kwarto! Nakugusag balik ng imong anak, Clara. Nihilong ginaganina ng imong gikugos. Hilakan sining bataa, uy. Mura magdili lalaki. Ano sa kanya, Clara? May pailang anak ni Crispin. Cute kaayo. Pastilan. Hasta anak ni Crispin, masuya ka. Mahiubos sa ng imong anak-anak pagkasumpian mo ay. Nindot ka ng bata nga babae tayo, no? Kay pwede suluban ng mga perluloy. Parehas aning anak nilang Crispin, good. Nindot ka ay pulsiras. Made of crystals, pag yun. Lamoy! Naglagot naman noon kung naminaw ni mo, Clara. Ay lang kong kalagot, tay. Kung gusto kag batang babae, paghimo mo ko sa seso. O siguruha nga babae na gyud. Tatay? Asa kong anak? Ha? Uy! Hala! Tanira mo to, tay. Nakakita-agad ka. Wala lagi. Mauti ay na nangilat kay ni Pupo, di ay. Crispin, wipes palihog, be. Unya, diaper, sad. Diba, harmful man ko ning wipes para sa mga bata? Ako na naghihimong harmless. Ha? Tanan na to gipamalit sa atong anak. Akong gisiguro nga harmless yun. Akong gigabitan og powers. Sana all. Mama of my powers. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Okay na, baby. Ayaw, naghila ka. Mag-una ni imong diaper. Nilom sa do. Nagliliw-liraw ang mata. Pinabudlot pa si Mod. Cute ka dyan akong anak, oy. Oo. Ano ka? Ano ka, oy? Putol mo nagagalit. Gikulbaan ko, Crispin. Unsa man? Dili ka nga. Unsa? Dili ka. Nga ang bata na mismo ang magkugtang-wagtang og mupalin-palin og lugar. Ha? Nagkugos pagod ko niya kanina. Unya, nawagtang siya. Unya, nadungog na lang nato nga nagilak siya din sa atong kwarto. Oh, ito no? May kaugalingong powers sa atong anak, Crispin. Ang anak nila ni Clara og Siso. Ay, masapa. Masapa. Anong niyaman ng bata ba siya? Amot, Crispin. Sakto tingali ka. Naunsa man. Na may powers ni atong anak. Unya, siya nagpaanhin eh. Kaning anak nilang Clara. Tama po! Oh. Panuwang ako! Tama po! Uy, Ginoo ko. Saan mo na naturon? Ako gibalik sa ilang bata, Crispin. Unya, tingalig mo kuyog ang atong anak. Ha? Ikaw may doon ni powers. Ikipagunaw na ug maayong pagi. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon, Crispin ug Basilia. Og palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.